Mga igsuon, maadjong hapon ug maadjong gabi ug maadjong buntag ug maadjong udto kaninyong tanan. Ani ana sab ako niining oras sa karon aron pagpaambit sa mga pulong sa Ginoo. Aron pud kamo makahibaw nini o makakat-on. Apan sa dili pa aw sa kining sugdan sa humubo nga pag-ampo sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit nun namong mahan nga labing balaan sa tanan, Lord. Ani ana sab ako karon ining orasa aron pagpadadyag sa imong mga pulong ngadto sa mga kaigsuonan nga kuwang pagkahibaw. Ginoo, ihatag kanaho Ginoo ang kaalam sa pagbatbat sa mga pulong kay wa gadyo koy mahimo Ginoo kundi jud kamo tabang kanaho. Basta tabangi ako, Lord, nga ang imong mga pulong nga mapuy-an unta pod sa mga mga kaigsuonan nga nagakakita og nakadungog ni Ginoo. Kay wa gadyo kami mahimo Ginoo kundi jud kamo tabang kanamo. Busa kining tanan nahong gipangadyo pinaagi lamang simbong tuon kang buhi ug hari anton sa ngaturan sa ngalan ni Kristo nga mo Ginoo lakip nas panabang ni Santa Maria nga Birhen. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon, maadjong hapon, maadjong gabi ug maadjong buntag ug maadjong udto kaninyo mga igsuon ko diha ni Kristo tibuok kalibutan. Agahon tema karon mahitungod ining naisulat gyapon sa balang kasulatan. Sama ining kanabang pagpanlibak ba kay kasagaran man ni nato ning panglibak ng katapok-tapok ng nganita makahisgot gid tani ng atong mga kaigsuonan. Ang pangutana ini ug ato gid kining pamalandungan sala ba ni kining manlibak tas atong sikataw nga namuda uta. Ang ato gid kining ibasi sa balang kasulatan dili gid maadyo kay mismo diha sa daan tugon ug sa bag-ong tugon naa tay mabasa nga kanang pagpanlibak dili gid maadyo. Di nagpasabot kana kay naa may mabasa sa balang kasulatan sala gid nang manglibak. Asa man na nato mabasa si San Pablo nagisgot nga matud pa nga ni ang usa ka pangulo sa iglesia nga japong asawa dili malibakon. Mabasa nato kana sa unang sulat ni San Pablo ngadto kan Timoteo kapitulo 3 bersikulo 11 nga nagisgot dito ng pagdili gid manlibak. Dili malibakon. 1 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 11. Ug bisan gihapon San Pablo nagisigjag gihapon ang gisgutan diha sa kanang bagong tugon gyapon naa sa sulat ni San Pablo kan Tito kapitulo 2 bersikulo 3 nga nagahisgot dito nga si San Pablo nga kinahanglan pod kana po mga tigulang nga ato po silang but pasabot ba nga tambagan katong mga tigulang nga ang ilang mga buhat na hisokwahe. Matud pa ni San Pablo kana bang nagbuhat og pagpakasala nga ato silang tudloan nga kinahanglan magkinabuhi sila nga but pasabot nga udyon diha sa kabuton sa Ginoo nga magkinabuhi sila nga balaan dili pod manglibak ug dili pod maghubog-hubog dili pod palahubog. Asa nato kana mabasa na sa sulat ni San Pablo nga to kat Tito kapitulo 2 bersikulo 3 kana naa gatoy mabasa nato litra por litra. Ug diha diri sa atras ko diri sa daang tugon gisgutan gihapon diri sa daang tugon sa Salmo kapitulo 101 bersikulo 5. Salmo 101 chapter 5 nagahisgot didto nga si Hari David nga nagaingon didto ang hari nga laglagon ko ang tao nga maglibak sa iyang higala. Unsa di ay laglagon da ay sa hari kadtong maglibak sa iyang higala. Nakasagaran mga di sa atong panahon karon naa nang paglibak anhang ni cellphone makapanglibak na. Mao nay atong bantajan diha mga igsuon ko diha ni Kristo nga
sala gadud ka ng mga libak da ita diha sa atong mga kaigsuonan. Pero madyo naman po lagi og kanang libak mong tinuod pong libak kunon og kana pong tuduon gadud nato og libak nga kana labi nagwa isa ng tawana unsa labi na pong naapoy makadungog itaho unsa may resulta ana di makasamok kay matod pa nga ni diha sa mabasa po nato dinha sa Proverbio o Panultihon kapitulo 25 bersikulo 23 nga ang paglibak naghaling sa kasuko. Oh, kalaro man na kay labi na og kanang atong natoy atong silingan atong libakon unsa ito apoy nakadungog ito itaho po dito de mo ay makahata sige kaingon ko na mo makahatag ko na og kasamok hantod hinuon nga mo sampot na og panag-away mao kanay mahitabo diha nga ang nato nga pamalandungan nga ang mga pulong sa Ginoo nagtudlo kanato nga unta dili na ta magbuhat og pagpanlibak kay matod pa sa kuan mabasa po nato sa Leviticus kapitulo 19 bersikulo 16 nagaingon didto ayaw panumbalay aron ka manlibak nang magtinguha ka mog dautan batok sa inyong sikataw unsa di ay kasag ayaw panumbalay aron manglibak sa inyong sikataw nakasagaran ra ba nato na ay mga kinaidya sa tao pod nga ganahan manumbay ngadto po sa iyang silingan unsa maka istorya na po ladaot dito sa ijara pong mga higala makakita pong na ay mga ingon anak nga murag di pud maadyo ato libak na pod okay kanila lagi kuan kasagaran ba nato kanang gidili mo ipinakalami na to mao nay ang adyan nato na pugnanan ning atong baba nga dili na unta ta mag kuan dili na ta gamito nato sa mga pulong nga kanang atong mga pulong dili na kong gamiton para sa pagdaot sa uban kay kining atong kuan dila dako kining epekto kun ato kining patujangan unsa laing punto dire sa basahon sa Sirak kapitulo 21 ngadto sa 28 tudling 28 tudling 27 nga to 28 nga nagahisgot didto nga si Sirak nga ang usa ka malibakon naglaglag sa diyang kaugalingon og ang tanan sa silingan mukontra diha kanidya tanawa unsay giingon nga ang ijang mga pulong naglaglag ra po sa diyang kaugalingon nagdaot ra po sa ijang kaugalingon ang ijang pong kanabang manglibak ba nga mismo pud kita murag maunay ra pud ta sa ato pong mga pulong unja ang tanan diha sa ijang silingan mo kontra kanidya busa klaro day mga igsuon ko diha ni Kristo nga kining pagpanlibak sala gadud busa ato na nang likadyan kana bitaw mga tapok-tapok bitaw nga aladaot ito ang mas maadyo gadud unta nga mapakahilom na lamang ta dili ta maga-apil-apil anang istorya kun mahimo mulikay ta karon nga dili ta pud makasulti og dautan makaapil ang mga sultihan nga dili maadyo mo nay ang adyan nato pamalandungan mga ison ko diha ni Kristo nga manghinaot unta ko nga kamo nga nakadungog kamo nga makakita ni ihong video nga dili lamang unta kay ginirang ahong panagway ang inyong pagatutukan og tanaw kun dili ang mga pulong sa Ginoo moy atong pamalandungan nga unta ato kining mapuy-an matisok kini sa atong kasing-kasing kaniya ang paggiha mo ay maghatag natong dalan ngadto sa kinabuhing walay katapusan amen kay si Jesus nag-ingon San Juan 14:6 ako ang dalan ang kamatuoran ug ang kinabuhi walay makaadto sa mahan kun dili mo agi kanako na si Kristo mao may matawag og dalan kay siya may nagbuhat og matarong unsa mo atong himuon natong panag-ingnan ang iyang mga buhat unang sulat ni San Pedro kapitulo 2 bersikulo 21 ito 22 ang iyang mga buhat mo atong sundon maunay ang adyan nato pamalandungan nga unta ato na nang likadyan kana mga matanga sa pagpakasala kay kanang mga buhata kanang mga atong mga pulong wa ta kasajod nga ni nga paglibkas lamang atong dila dako nag mahimong epekto sa atong pagpangalaga diya sa Ginoo kay importante nga kining atong baba atong dila ato kining gamiton sa paghimaya o pagdaig sa Ginoo
mao man gud ni tumong sa pagbuhat sa Ginoo nga kita gibuhat kita para sa ijang himaya. Natay mabasa ng mga teksto. Busa mga igsuon ko diha ni Kristo nga manghinaot ko nga sa gikaingon ko na nga kini mga pulong sa Ginoo may maghatag kanato atong hinumduman nga atong himuon atong giya sa atong adlaw-adlaw mga kinabuhi pagpakinabuhi ning kuan kalibutan na. Amen.